Sirach Kapitulo 9. Mga babayi. Ayaw pangabubho sa asawa nga imong gihigugma. Magtudlo ka lamang niya sa pagbuhat ni adtong makadaot kanimo. Ayaw itugyan ang imong kadungganan ngadto kang bisan kinsang babayi. Palayo sa mga asawa sa laing mga tawo, kay tingali unyag malitag ikaw nila. Ayaw pakiguban sa mga mag-aawit nga mga babayi, kay lansisan ikaw nila. Ayaw pagtutok sa usa ka ulay, kay tingali unyag mapugos ikaw sa pagbayad sa bili sa usa ka asawa. Ayaw itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa mga babaeng puta, kay tingali unyag mawala kanimo ang tanan nimong katigayunan. Busa, ayaw pagsuroy-suroy diha sa kadalanan o pagluling hayaw sa hilit nga mga dapit sa lungsod. Inig kakita nimo sa usa ka maanyag nga babayi, ilingiw ang imong nawong ug ayaw ibutang ang imong hunahuna diha sa katahom ni bisan kinsa nga babayi nga dili nimo asawa. Daghang mga tawo ang nahisalaag tungod sa katahom sa usa ka babayi. Makahaling kini sa kailibgon sama og usa ka kalayo. Ayaw pakigsalo sa asawa sa tawo o pakig-inom kaniya. Tingali unyag matintal ka sa iyang kaanyag og malaglag ka tungod sa imong kailibgon. Ang pagpakighigala sa ubang mga tawo. Ayaw biyai ang usa ka karaang higala. Dili gayud ikaw makakita og usa ka bag-ong higala nga makailis kaniya. Ang panaghigala ay sama sa bino. Musamot kini kamaayo samtang magkadugay. Ayaw kasina sa kalampusan sa usa ka makasasala, kay wala ikaw masayod unsang matanga sa kaalautan ang giandam alang kaniya. Ayaw paglipay-lipay diha sa mga butang nga makalipay sa mga tawo nga dili Diosnon. Hinumdumi nga isipon sila nga malapason samtang buhi pa sila. Kung magpalayo ikaw sa usa ka tawo nga adunay gahom sa pagpahamtang kanimo sa kamatayon, dili mamiligro ang imong kinabuhi. Apan, kung gikinahanglan gayud nga modul ikaw kaniya, pagbantay pag-ayo, kay tingalig patyon ikaw niya. Hibalui nga ikaw naglakaw, taliwala sa tinago nga mga litag, ug nga ikaw sayon nga bitikon. Ila-ilaha ang mga tawo sa imong palibot, kutob sa imong mahimo, ug pamatig tambag gikan lamang kanila nga makahatag niini. Pakigsulti sa maalamon nga mga tawo, ug himua nga ang balaod sa labing halangdon mao ang inyong pagahisgutan. Pilia ang matarong nga mga tawo nga imong iuban sa pagpangaon. Ang imong labaw nga garbo kinahanglang mao ang imong kahadlok sa Ginoo. Mga magmamando. Ang usa ka batid nga panday gidayeg tungod sa mga butang nga iyang gihimo, ug ang kaalam sa usa ka pangulo makita pinaagi sa iyang mga pulong. Ang magsultig hinanali ug walay pagbantay, kahadlukan ug dumtan sa tanan diha sa lungsod.